Okay, so once again, maayong buntag sa tanan. And no, dool na gyud kayo ang Christmas. In fact, we are so blessed because we really see the love of brothers and sisters, no, na in the expressed sa the giving of gifts. And so I'm sure nasa tanan tibok na to mga komunidad nagsugod na ang paghatag sa gift because we are celebrating the gift that we have received na gikan sa Ginoo, ang iyang bugtong anak na si Jesucristo para kanato. Pero kabalo pod na dili lang pod mga puro malipayon na mga balita ang ato ang na atubang the past few days because last Thursday naay bagyo na niagi sa ato ang syudad, sa atong nasod og daghan kay tag mga kababayan o maybe silingan, maybe atong mga mahal sa kinabuhi na naapekto ani na bagyo. In fact, naami kaila na ilang negosyo na affected, naami kaila na ilang balay naguba na for 40 years daw na naka-withstand siya sa ilang balay sa Cebu pero wala na karon, guba na. And so daghan mga makasubo pod na nahitabo the past few days, and that is life, that is our life, the reality sa atong kalibutan na daay panahon na sometimes magdungan ang okasyon sa kalipay ug ang okasyon sa masubo kita ug makita bitaw nato na the past few days is the reality sa atong mga family, sa atong mga loved ones, because the past few days has also been na mapuno ang ako ang kanang cellphone, atong mga messenger o mga messages bitaw na naghatag sa kani bitawng mga balita, naghatag sa warning sa peligro na moabutay. So nakita nato na ang dynamics sa kinabuhi because real naay real na mga danger. Naay the reality bitaw na naay daghan peligro na gaabot sa tong kinabuhi, na moabutay sa tong kinabuhi. Usa sa diay sa binuhatan sa usa ka pamilya is magdinasigay sila sa paghatag og kaning mga warning. Mag-warning sila. Pagbantay ka mo diha na lugar, dapit sa baloy, kinay mga baha. Pagbantay ka mo dito, dapit sa lain na po na parte sa syudad, kay bahaonon, basin po, kailangan na mo mabakwit. Kay naamay moabutay na peligro. O siguro sa ato ito, na nakadawat ana na warning, gikan sa tong mahal sa kinabuhi, gikan sa tong pamilya, na tagaan po ta og na-feel po nato ang ilang concern, na-feel nato ilang love. So makita nato karon ang pamaraan o ang paagi sa Ginoo, giunsan niya ang katawhan sa Dios, gipagdasig sila, unsaon nila pagkinabuhi pinaagi sa pagtuo. O kung namoy Biblia, palihog og abli sa Hebreo Ikapitulo 10, nanata sa versikulo 26 taman 39. Ug before nako ni basahon, warningan tamudaan na naa dinhi ang usa sa pinaka isog na warning na gihatag sa Ginoo para sa iyang katawhan. Kay naamay moabutay na peligro. Naamay peligro ato bangon kung dili ni siya atimanon or paminawon. Kung dili ni siya paminawon. And so, masahon nato ang pulong sa Dios, giunsa ta niya og pagdasig, gidasig ta niya unsaon pagkinabuhi pinaagi sa pagtuo. Hebreo 10:26 nagsugod, kay wala nay sakripisyo alang sa mga sala. Kung tuyoon gayod nato ang pagpakasala, human kita makahibalo sa kamatuoran. Ang nahibilin, hinuon, mao na lang
ang kahadlok sa umaabot nga paghukom ug sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Karon unsa may angay nga buhaton ngadto sa tao nga nagtamay sa anak sa Dios ug nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghidlo kaniya. Ug unsa may mahitabo sa magbugol-bugal sa espiritu nga naghatag og grasya, sigurado gayud nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Kay nasayod kita, kinsa ang nag-ingon, mahimalos gayod ako, ug pabayron ko sila. Ug nailhan usab nato ang miingon, hukman sa Ginoong ang iyang katawhan. Makalilisang gayod ang pagkahulog ngadto sa kamot sa buhi nga Dios. Hinomdumi, unsay nahitabo kaninyo kaniadto? Niadtong mga adlaw, human kamo dagagi sa kahayag sa Dios. Nagantos kamo og daghan mga butang apan wala kamo mabuntog diha sa pagpakasibog. May mga higayon nga gibugal-bugalan kamo og gidaog-daog atubangan sa katawhan og unsahay nahiapil kamo kanila mga nahiagom kiining paagiha. Nakikambit kamo sa mga pag-antos sa mga priso sa dihang gisakmit ang tanan ninyong mga kabtangan, malipayon kamo nga may dawat sa inyong kawadon tungod kay nasayod man kamo nga naghupot kamo ug mas maayo pang mga kabtangan mga nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Busa, ayaw wad-a ang inyong pagsalig kay duna kini dakong balos. Kinahanglan nga mapalilubon kamo aron mabuhat ninyo ang kabubuton sa Dios ug madawat ang iyang gisaad. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, dili na madugay siya nga moabot gayod, dili siya maglangan. Apan ang matarong kung katawhan mutuo og mabuhi, apan kung may musukwahi kanila, dili ako mahimuot kaniya. Dili kita katawhan nga mosibog og tungod niini manglaglag kundili katawhan kita nga adunay pagtuo ug maluwas gayud kita. Magampo kita. Lord, salamat Lord sa kani na amo ang paminawon karon na imong pulong na sa imong gisulti, imong gihatag sa amo karon na seryoso kayo na warning at the same time Lord na ay gihatag nimo na pagdasig unsaon og paminaw sa imuha, pagsalig sa imuha og diha kami danha lang gyud kami mabuhi gyud Lord. Tabangi kami sa paminaw sa imuhang pulong na hait ang among paminaw, dili, Lord, na mahabol kami. In Jesus' name, Amen. Last Sunday, si atong dear Pastor Ronron shared to us na naa siya gitawag ang tubag sa pagtotoo, ang positive response lugar. Na kung maminaw ka, gipaminaw nato sugod ang kapitulo 1, taman ang kapitulo 10. Naa na karoy pagtawag na mo responde kita. Unsa man karon ang tubag sa pagtotoo. Og nakita nato ang mga positive response dinhi is manuol kita. If ang Dios nato ga storya siya, God speaks. And if God speaks to us and naa siya ihatag na assurance na siya is maluluyon na Diyos, iyang grasya o gugma, iyang gipakita sa iyang bugtong anak, ali, dool na kamo. Kay dili naman isama sa una, sa Old Covenant, na
dili pa ta makaduol. Karon makaduol na ta. So duol kita. Muna ang usa ka positive response sa usa ka magtotoo na moduol sa Dios. Ang iyang ingon dai no na ikaduha is og magdinasigay kita. Og nakita din nato no ang dynamics is ang magdinasigay dili lang ni puro mga positive lang na isulti. Naapoy kailangan muhatag ta og warning, mga dili maayo na balita na ingnan sa atong kaugaling sa atong igsuon. O kung natay makita na dili maayo gakahitabo sa kinabuhi, ingnan po nato. Kay mo man na ang tibuok idea na magdinasigay kita. Ug naana siya sa tibuok idea naghatag sa Ginoo sa ato unsaon paghigugma sa iyaha ug sa isa't isa. Na dinhi nato makita ang ato ang love ug concern no sa isa't isa. Muna ang usa ikaduha natubag sa magtotoo. Ug ikatulo no na dili nato undangon ang batasan sa pagtigom. Kay mo man na ang gihatag sa Ginoo sa ato para madasig kita, lalo na sa mga peligro kaayo na panahon. And so, we are so blessed, no? Virtually mo, online mo, or nata diri physically, naagid ang encouragement, o lahi ra gyud ang encouragement pod kung naapod ta dinhi na makita nato ang isa, makakamusta ta, kumustahay ta isa physically. So, nakita nato na mo kani ang tulo ka tubag sa magtotoo. Pero, what if dili lang gyapon mo maminaw? What if tanan na iyang hitabo kani no sa napulo ka kapitulo ang iyahar gyapong tubag is dili sa pagtuo kung dili sa pag buot-buot ra gyapon sa iyang kagulingon. What if negative ang iyang response? Dili lang ta mo tan-aw sa layo, mo tan-aw ta sa atong balay. Danha no, puno kay ang atong conversation sa panimalay nato na kung naatay mga mahal sa kinabuhi na dili maminaw, maski ingnan na nato ang kamatuoran, maski ingnan na nato na naay peligro, unsa ang buhaton nato? Muhatag pagyud ta og badlong. Muhatag pagyud ta og na kasuk-an. Og di ba ingon si Rondon gahap atong last Sunday, iyang na katong si iyang anak si Rocco ni nagrigawas sa pick-up og ni adto then ang peligro ato kay basin mapunit siya sa lain, makidnap. So unsa may buhaton sa usa ka amahan naghihigugma niya iyang anak. Ingnan niya ayaw na to buhata again. Iyang kasabaan. O kana siya nakasaba, dili na siya tungod na suko kay wala siya gituman, kundi tungod na sa gugma sa concern. So makita nato karon after aning 25 sa usa ka pastor nakaila siya sa iyang kongregasyon. Dili man tanan gapaminaw. In fact, naanay gabiya o moaksiyonay og biya. Iya karong gihatag ang kanina warning sa mga nag-negative response. Ingon siya, kung tuyuon gayod nato ang pagpakasala. O kanang tuyuon gayod nato no is ang idea na is usa na siya ka kanang kabulo ka sa imong gibuhat. Kabulo na ka. Pero gituyo lang gyud. Usahay planado na. Usahay pero wala gyud na siya nagahitabo na tungod ignorante ka. So naa may sin of na nabuhat because ignorante ta. Kani siya lahi na ni na kategorya. Sala ni na ginabuhat sa imong kinabuhi as a lifestyle even though kabalo na ka. Tinuyuan gid siya. So kung ingon siya, lalo na sa ilahan na konteksto no, kung mobalik gyud mo ug mosimba mo balik dito sa templo ug maghalad mo sa sakripisyo sa mga mananap, sa kaning sistema naghatag sa Dios na ingon na siya wala na ni kay naghalad na si Hesukristo sa iyang kagulingong dugo. Kanilang nahalad ang dawaton.
Kung mabalik mo anak, tuyuon yun ninyo mabalik mo dito. Unsa may ingon? Wala na'y mabilin na sakripisyo sa mga sala. In other words, unsa gali to ang rason nga nganong kailangan na sakripisyo alang sa mga sala para mapasaylo ang atong sala sa Dios. Kailangan na ay ihalad na kinabuhi. So kung mubalik ta ug atong sukwahi ang pulong sa Dios, dili nato tuhuan ang iyang pulong na maingon si Hesukristo lang ang tuhuan nato. Siya lang ang sakripisyo na dawaton sa Dios. Mo man na ang giingon sa, di ba? Sa ato ang kapitulo 10 sa nakauna na mga 18 ka bersikulo na naghalad na si Kristo once and for all, na kani siya nahalad, mo na lang ni ang dawaton sa Ginoo, wala na to ang naa sa karaan na kobenante. So kung dili nimo dawaton ni ang gihalad ni Kristo, muhalad ta og lain, wala na ilain sakripisyo sa imong sala. Walay forgiveness ani dinhi imong makita sa Ginoo. Kay di man niya dawaton ang gihalad nimo sa iyaha. And so, tagdon nato kailangan ang kamatuoran ang kamatuoran sa kapungot sa Dios. You see, ang mga Hebreo, nagsugod na siya o nagundang na siya sa mensahe na ang Dios is usa ka Dios sa grasya ug gugma. Nagsugod na siya ana ug nagundang pud siya ana. Pero kamulo sa storya about sa gugma, sa grasya sa Dios, ihapon balik-balikan og hatag ang mensahe na tinuod ning kapungot sa Dios. Naa ang realidad na naay mo abutay na kapungot sa Dios, naa ang realidad sa peligro sa dili maminaw sa Dios, naa ang realidad sa ang importansya sa pagtuo o pagtuo lamang kang Dios. So muni ang kamatuoran, number 1, sa kapungot sa Dios. Ingon dinhi sa bersikulo 27 na ang nahibilin noon sa katong mutuyo gyud og sala. Og dili na siya one time lang regular mo na ni imong kinabuhi. Wala na nimo undangi imong sala og pakasala kay nagpabili na ka ana. So unsay nakahitabo? Ingon siya, sa kana klase ng mga tao na nagtuo sa Dios pero dili tinuoray na pagtuo kay makita nimo sa ebidensya sa ilang ginabuhi, ang nahibilin na noon sa ila is ang kahadlok sa umaabot nga paghukom. Ang kapungot day sa Dios, the wrath of God is ang muatubangay nila na paghukom sa Dios. Usa ka judge is maghatag og hukom. Ug nganong kahadlukan man kay na siya na hukom. Tungod kay wala kay maitago sa kani na hukom. Walay binuhatan, walay hinahuna, walay gibati na matabunan sa kanina hukom. Walay istorya na malahi sa kanina hukom. Ang mahatag yun na hukom ani is ang kamatuoran o kamatuoran lang yun sa unsa tanan ang ato ang nabuhat. So pwede ta mulusot dinhi sa kalibutan, mulusot ta sa mga hukom dinhi sa kalibutan, mulusot ta sa mga mata sa mga tao na limpyo kaya nga atong gawas. Pero ang sulod patay.
Pero atubang sa kanina hukom, walay makalusot. Busa sa katong nagpuyo sa kangitngitan, ang mga pagtuo taman lang sa gawas. Ang binuhatan, maayong binuhatan, taman lang danha, pero dili tinuoray ang ilahang pagsalig o pagtuo sa Dios. Usa na nila kahadlukan kanina panahon na moabot. Ug sa usa ka pastor na concern kay siya, ihang warningan ang mga tao, kung dili kamo maghinulsol, dili kamo mubiya sa inyong ginatuhuan na Diyos o gihimog mga idolo or sala, morning mabilin sa inyo ha. Morning yung atubangon, balik na kamo, duol na kamo sa Diyos. Uy kaduha, is miingon, og sa mabangis nga kalayo, nga mulaglag sa misukol sa Diyos. Ang kampungot ni sa Diyos, no, gisama siya sa mabangis na kalayo. Unsa may pasabot ana, dili lang ni siya gamay na sala para sa Diyos. Dili lang ni siya gamay na butang. Dili lang ang Diyos gamay na suko. Nasuko na biya ko, dili nga na. Suko ni siya na kanang usa sa pinaka furious, passionate na kasuko. Suko, na suko. Kung saan man ako na pag-describe, makita nimo sa iyang akto. Makabalo ka sa usa ka tao na suko na kayo. Usaman sa usa ka ebidensya na sa iyang buhaton. Tanawa nganong ang gihatag na description sa kapungot sa Dios is usa ka mabangis nga kalayo. Kaya ang kalayo sunugon man ka, ang kalayo i-consume man ka sa tanan. Mona nang ikatulo na kamatuoran is moni ang kamatayon nga walay katapusan sa impyerno. Nganong mabangis ni kalayo, nganong malaglag man ang mga misukol sa Diyos, ang mga kalaban sa Diyos, o usa pa na na i-treat kanya as kalaban, kay tungod, tanawa ang giingon ni Hesukristo sa Mateo 13. Niingon siya, sa katong mga tao, itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab. Kung English pa na, the lake of fire. Ang lake of fire, ang hell is the wrath of God. Busa, didto malabay ang tanan kaaway sa Diyos. Didto malabay ang tanan na dili motuo ni Hesukristo. Ug dili sila usa lang katuig diha den buhian parol na ay mga early makabuhi, no, forever. So grabe ni siya ka tinuod na danger sa dili gyud mutuo, sa magpadayon gyud og butuyo gyud og pakisala, kaysa dili nila mupadayon sila dili maminaw og butuo kang Hesus. And so usa na na ang usa ka common na reaksyon ana is dili man ingana akong Dios. Dili man na buhaton sa Ginoo kay dili man na siya kanang ingana na klase na Dios. So daghan dili gakatuo ani kay ngano man so many years na gakasalod sa simbahan, daghan na mga simbahan dili lang dinhi na ang idea bitaw na ang gusto lang paminawon sa tao para mahimo sila, dawaton nila ang gospel is paminawon nila ang mga maayo lang na balita or pasabot nila sa mayong balita, maayo lang na mga pulong. Gusto lang mi na maminaw sa grasya. Gusto lang ni maminaw sa blessing. Gusto lang ni maminaw sa love. Pero sa kanigaling mga kapungot, kanigaling holiness sa Ginoo, kanigaling kailangan pa ko mubiya sa sala, maghinulsol sa sala,
dili lang ni paminawon kay dili man ni mao ang rason na ang tao mudawat sa gospel. Man na siya ni padulong. Mapadulong ni na siya sa later on kung dugay na ka sa simbahan, na ka sa GCAP, makakita tag igsuon nato diri na nagkinabuhi og sala. Tungod sa kana klase na pag tinudloan, ni resulta siya sa ay dili sa ako muduol ana na tao kay wala man mi relationship. Time sa, di ba, kung nahihimo ka o born again ka, galit na born into the family of God. So, unsa gali atong relationship kung anak ta sa Dios? Igsuon, brothers and sisters, man na napadulong, man na ito natunaan, na nisulod sa ato ang ginatuhuan, na dili na ito higugmao ng atong brother, ang atong sister, kay maingon ta, wala pa ko'y relationship, mag-build sa akong relationship sa iya before ko mo ingon na ko siya na padulong na sa peligro. Nakita niyo how such a deception works na mahitabo ang usa kasimbahan. Magkinintuay na noon, hadlok ko, malain siya sa ako. Di lang ko musulti sa tinuod. Hadlok ko, mudil sa iya, kay basin mo hawa siya sa simbahan. Nakita niyo mo padulong ang kahadlok, dili na sa Diyos kung dili sa tao. Dili na sa Diyos kung dili sa sala, sa buhaton sa tao. Mata, Zikaf, maghinig og maay ta, magdinasigay ta. Atong kontrahon ang mga bakak na ginasangyaw sa atong sulod sa atong mga tiwala. Huno na ingana ba ang Diyos? Tanawa, paminawa ang kamatuoran sa iyahang hustisya, sa iyang kapungot, sa iyang gugma, sa iyang grasya. Ingon sa versikulo 28, patyon, din sa versikulo 28, Deuteronomy ni siya. Patyon sa walay kakaluoy ang mulapas sa balaod. Let me see. It's in Deuteronomy 17, versikulo 2, Taman City. No? Kani siya, versikulo 2 ni siya. Nara? Kung sa inyong lungsod, may makasala sa Ginoo, nga inyong Diyos o maglapas sa kasabutan. So atong gitubag, kani, tinuod bagyod, sa inyong nahibalaan kinsa ang Diyos na dili na niya, wala siya kapungot o dili na niya ginabuhat, tanawa ang giingon niya sa versikulo 28 na niingon siya, patyon sa walay kakaluoy ang makalapas sa balaod ni Moises. Okay? Ingani ang iyang gihino na example, kay kabalo siya mo na ang reaksyon. So iyang gitubag ang reaksyon. Iyang giingon, huna patyon gani itong mga nilapas sa balaod ni Moises sa kawalay kaluoy o tanaw na nimo sa Deuteronomy 17:2 sa kaehemplo ana. Kung sa inyong lungsod may makasala sa Ginoo nga inyong Dios o maglapas sa kasabutan o sa bersikulo 1 naghatag siya no dili kamo mo simba sa laing Dios. Sa katong mulapas ani unsay nahitabo dadon ninyo sa gawas sa lungsod ang maong tao og batua ninyo siya hangtod mamatay. Usa lang na sa balaod na ga-require na patyon ang nilagpas sa sala. So if unsay ang argument? Kung mapatay gali ang tao tungod sa balaod na gihatag ni Moises, karon unsa may angay buhaton sa mga tao nga nagtamay sa anak sa Diyos. Nakita nimo? Ingon siya, sa kanina gamay na butang, patyon na gani ka? How much more
kung mas dako pa na imong gibuhat na krimen. Kung ang anak sa Diyos na ang imuhang gitamay. Kinsa man na sila. Kinsa man na sila na ang kapungot sa Diyos anaa kanila, maski naa sila sa sulod sa simbahan. Kinsa man ni ang gitagaan niya na warning. Kaya ang kongregasyon sa kanina pastor, mix man ni siya ng kongregasyon. Adunay tinuoray na magtotoo o adunay dili tinuoray na magtotoo. Tanaw na to, kinsa ni sila nganong ingani ang kapungot sa Diyos. Ilahang una-una, kung kinsa ni sila, sila nagpadayon og tamay sa anak sa Diyos. Ilahang gipadayon og trample under the foot. If gapadayon ang dili mutuo kang Hesukristo, if after nadawatan ang kamatuoran, ug moingon siya, dili ko ani, lain akong tuhuan. Para sa Ginoo, ang imong gibuhat is imong gitamay ang iyang anak. Ingana na krimen ang gihusga sa imo sa hukom, maghuhukom. Dili ikaw ang moingon, Lord, wala man ni, Lord, gamay ra man ni. No, ang naghukom sa imo, ang gahatag ana na unsa ka bugat ang krimen de kibuhat. Dakpan ko sa una sa kanang RTA, Daras Divisoria, explain din ko, sir, dali ra mo ko sir, 5 minutes. Gamay ra man niya ako ang krimen sir, ako sala sir. Pero ang usa ka righteous na manghuhuli, ingnan ka man, sir, mas pariha raman sir, 5 minutes sir, hindi break, man ka sa law. Na-ticket sir, oh. Bayad ka. So, dili para sa ako, ang nag-break sa law, ang muingon karon na, gamay raman ni sir, ang naghatag sa balaod, ang muingon, money, anak krimen, ang imuhang gibuak. So, ang krimen di ay sa dili mutuo, sa musukwahi gyapon, maski nakahibalo na ka sa kamatuoran sa Dios, imo gyapon padayonon og dili ka maghinulsol. Sama ra sa imong gitamay ang anak sa Dios. Busa ang kapungot sa Ginoo nagpabilin sa ilaha. Kay kinsa ra gali na sakripisyo ang dawaton sa Dios para sa imong sala? Ang sakripisyo sa iyang bugtong anak si Hesukristo. So nakita nato ang klase na tao is ikaduha, ilang ginahuna na walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kanila. Muni ang tao na moingon. Ang walay bili no is murag common lang, ordinary lang, walay kaibahan. Muni na tao na moingon, pariha ra man tanan, no? Tanan relihiyon sa kalibutan, pariha ra man. Same na makita ra man ta dito tanan. Walay bili, common ra. Muni ang mo inom sa communion, moingon, oy, lami as Diyos, oy. Skyplex, lami. Makabusog kung wa ko ka, Para sa iya, wala ra ni ang yang nothing. Mas naapay bili ang lain na butang siyang kinabuhi kaysa ang dugo na gihatag ni Hesukristo para kanato. Muni na tao na has not discovered na si Hesukristo ang greatest treasure nila. Katulo na klase na tao is bugal-bugalan nila ang balaang espiritu. They have insulted the Holy Spirit. Natilawan nila ang grasya sa Ginoo. Na-enjoy nila ang blessing sa Ginoo. Na-enjoy nila ang fellowship ug nagpabilin sila dugay. Siguro
ga-appeal sila sa serve sa ministry. But then, ang grasya sa Ginoo ilang gihimo og lisensya na magpadayon sa ilang sala. Mao ni ang mga tao na ginakontra gapon ni Pablo sa Romans. Nganong moingon man mo na since ang grasya sa Ginoo magpadayon o pahibabaw, padayon tarag sala. Total, tapngan naman na sa grasya. Ang ginabuhat day nga na klase sa moabuso sa grasya sa Ginoo is ginabugal-bugalan niya ang balaang espiritu. Ginabaliwala niya ang trabaho sa balaang espiritu na nahimuon ka og more and more like Christ. Na isanctify ka. Promise man na iyang gihatag sa bawat anak. So ngano man ang usa ka tao magpabilin sa iyahang bungol, sa iyahang pagkabuta, iyang gibugal-bugalan ang balaang espiritu. Dili niya ginampaminaw. Di siya, kay dili man siya actually gatuo na tinuoray. Na-enjoy siguro niya ang fellowship. Na-enjoy siguro niya doing the ministry. Pero, sa sulod, sa tinuoray, ang iyahang pagtuo, sama sa kaning tao. Pero kani ang ato ang giingon sa magwawali. Ingon siya, sigurado gayud nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Ngano man, dili man ka ignorante. Kabalo man ka. Nagdugay naman ka dinhi. Naanaon da kay bunga karon. Pero wala paghihapon. Mas bugat imong silot atubangon sa pag-atubang sa kapungot sa Diyos. Usa na siya sa pinakagrabe na warning, no? Ingon siya, nasayod man ta. Kabalo man mo. Niingon man na sa kasulatan, manimalos kayo ang Diyos ako, o pabayron ko sila. Even daw kabalo na ta, anak, padayon ng gyapon. Og nailhan usab nato ang muingon, hukman sa Ginoo ang iyang katauhan. Kabalo ba mo na ang katauhan niya, kita? The reality ba na abi nato ang hukman sa Ginoo is ang katulang dili niya katauhan. Katong wa gyud nasa gawas sa mga simbahan. So kung na ako sulod sa simbahan, safe na ko. Daghan kayo mo adtong impierno ana na mentalidad. Pero time sa mo ba na ang kamatuoran naghiingon sa ato sa Biblia? Paminawa ang pulong sa Dios. Ang katauhan sa Dios gitugot na niya na ma-mix ta na group. Ezekiel 34:17. Ingon diha, may tungod kaninyo akong panon, nag-ingon ang Ginoo Dios, hukman ko ang matag usa ug lainon ko ang mga karnero sa mga kanding. So sa katauhan niya sa Dios, sa panahon pagbalik niya ug hukman ta niya, sa iyang panahon sa adlaw sa iyang kapungot na iyang iyabuna, iyang bulagon ang iyang katauhan. Na siya ibulag sa mga karnero na kategorya o na siya ibulagon sa mga kanding na kategorya. Ingon si Jesus sa Mateo, og sa ang tanang tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan, unya bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa iyahang karnero gikan sa mga kanding. Ang uban ana na matipok nasulod sa simbahan. Ang uban na mapadulong sa kanding na kategorya, basin praise and worship leader, basin pastor, basin elder. Unsa may ingon? Ibutang niya ang mga karnero sa iyahang tuo.
ang iyang kanding sa iyang wala. Unsa may tabo sa mga kanding? Sa mga tao na naa sa iyang wala, ang mga kanding, muingon siya sa ilaha, pahawa kamo kanako, kamong gipang himaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo, sa iyang kapungot. Sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Oh, grabe ni dapat nato i-take seriously ang atong Diyos. Dili siya tiaw-tiawon. Dili siya bugal-bugalan. Dili siya i-treat as common, ordinary lang. That's why niingon siya diri, makalilisang gayud ang pagkahulog ngadto sa kamot sa buhi nga Dios. Sa terrifying thing. Kung atubangon nimo sa Dios ang iyang kapungot. Busa, kung karong adlaw, matawag pa nato, adlaw, buhi pa ta, naginhawa pa ta. Paminaw, ali kamo, duol kamo sa Dios. Ang iyang bugtong anak, naghalad na sa sakripisyo na mapasaylo tatanan sa atong sala. So may practical nga atong tubag, aning seryoso kaayo o na peligro ng warning. Una-una, hinumduman nato. Hinumdumi. Kung nagdugay na mo diri, kung nadawat og nailhan na ninyo, nakabalo na mo mga kamatuoran sa grasya, sa gospel, nakatilaw na mo sa katamis ang iyahang fellowship. Hinumdumi unsay nahitabo kaninyo sa una. Ngantong adlaw og naghatag siya og mga ehemplo sa ilahang agian. Kita pod mo hinumdum punta. Usap po din na sa gihatag sa Ginoo na dili lang ang warning, gihatag di ay ang para madasig po ta na maghinumdom ta sa iyang binuhatan o sa ato ang naagian o natilawan sa iyahang kamatuoran. Ingon siya, ngatong adlaw, di ba? Human kamo, danagi sa kahayag sa Dios, inyo mang giantos. Daghan man mo giagian, nabuntog sa pagkabisog, di ba? Ingon siya, may mga higayon nga giagi pagali mo, gibugal-bugalan kamo. O kinsa man iyang kastoryani. Ang iyang kastoryani karon ang mga magtotoo. Di ba? Mixed congregation. Gibadlong niya, katong nag-unahuna, gi-assure din niya ang mga tinuod na karnero. O ingon siya, may mahigayon kung sa unan, inyo maning binuhatan, na may prutas o pruweba sa inyong pagtuo. Hinumdumi ni. Be assured. Ingon siya, nagigambit kamo sa mga pag-anto, sa mga priso, sa dihang gisakmit, mga prutas sa ilahang pagtuo ang iyahang giingnan. Hinumdumi na. Kay nasayod man kamo, nga hungpot kamo, o mas maayo pang nga kabtangan, nga mulungtad, hangtod sa kahangturan. Uy, naana rin din ang nganong ilang padayonon to. Kay base diay siya sa pagtuo na ang Diyos na ay ihatag na dakong balos. Di ba ingon ang Biblia na kung wala ang pagtuo, dili nato ma-please si God. Without faith, you cannot please God. So maski di ay sa kahingani na buhaton, atong gituhuan is ang Diyos na siya may nag-ingon. Lord, people are treating me badly. No? Ginakuan ko karon Lord. Ginaatake ko karon. Pero, padayon ko, tungod kay nagsalig mo ko, na aduna kini dakong balos, magpabilin ako sa imo. So, ang anak sa Diyos di ay, kung mas samot na nimo siya, no, madawat og sala or ang kalibutan ilahakang i-persecute, mas magpaduol siya sa Dios.
ang dili day tinuod na anak sa Dios kung moagi og lutos paglisod magpalayo sa Dios kay moingon sila di man day ni mao ang akong gisudlan napa man day mas lain mas nindot. Sumo na ang duha. Katulo, kailangan ang magmapailubon sa ato. Endurance, perseverance. Kay tungod, naghinumdum ko sa una, agian ako ni akong gunitan ang mga promesa sa Diyos na naay maayong balos. Kaya na ko ni antuson, so busa, kailangan ko mapailubon. Aron mabuhat ninyo ang kabuoton sa Diyos ug madawat ang iyang gisaad. Naade dia ang need ya po no, na kailangan ta mulahutay. Muagi o kalisod, yes. Pero tungod sa promesa, pwede nato tabukon. O ikaapat, kay sumala sa giingon sa kasulatan, dili na madugay siya nga muabot gayod, dili siya maglangan. Unsa naman po na, usa kagunitan na promesa sa usa ka anak sa Dios. Nagsaad siya na mabalik na siya o dili siya mulangan. Usa sa reason na ang tanan ang naitao na mo give up, muundang siya sa pagtuo kang Hesus, sa agi sa paglatos o paglisod is murag feeling niya layo pa ni, no? Napa ko'y next week para maghinulsol. Napa ko'y taas na kinabuhi. Later na, Lord. Gunita nato ni na promesa sa usa ka saint na nag-antos na maingon siya, Lord, anytime you're coming back. Dili man ka maglangan. Walay mausik na panahon. Maski akong giagian, Lord, kabulo ka. So pwede ra gyud ko mukapit ra gyapon sa imo, Lord, og muantos aning bisan unsa pa man ni. Mo na usa ka practical na application sa kani na iyang giingon. 38. Apan ang matarong kung katawhan motuo og mabuhi. The righteous shall live by faith. Mag-excited ta mga igsoon kay next week so good dinhi na dayon ihatag ang mga champions of faith, mga igsoon na to, mga magulang na to, na matan-aw na to, so, nag-una sa ato, o makaingon na to sila mga ehemplo, ay, maka-encourage sa ato, maka-encourage ni sa ako. Na ay ilaray sa Ginoo karon sa mga pila ka Domingo na mulabay. Mga ehemplo sa nagpabilin og ni kinabuhi ani. How they lived by faith. And so, ato kaning gunitan, no? Na kita pod, since sila pod nakabuhat ani, kita pod pwede mo sunod sa ilahang mga ehemplo. Ang matarong kung katawhan, maptuo og mabuhi. Kasi naghatag na promesa og assurance ang Ginoo. Mabuhi rata, pinaagi sa pagtuo sa atong maayong Pangulong Pari. O last dayon, dili kita katawhan nga musibog og tungod niini mga laglag, kung dili katawhan kita nga adunay pagtuo og maluwas gayud kita. Even though naay strong warnings, makita pod nimo na naapoy reassuring, strong reassurances para sa usa ka tinuoray na anak sa Dios. Karong adlaw, dili man ta mo tan-aw sa tong mga silingan kung dili sa atong kagulingong kasing-kasing. Kung tan-awon nimo ang prutas, ang ebidensya sa imong
ginaingon na imong gituhuan. Kung ginatan-aw nimo ang ginatagaan nimo og bili sa imong kinabuhi, si Kristo ba ang imong gitagaan og pinakadako na bili sa imong kinabuhi? Siya ba ang imong gituhuan lang para dinhi masalvar ka sa kanina nakalibutan? Ang iyahang kamatuoran lang ba ang imong gisaligan og dili ang imong maayong buhat? Naa pa ba kay lain Diyos, idolo, anting-anting, habak-habak na ginagunitan, na mga pagtuo na ginagunitan na sukwahi sa ato ang pulong, ang atong buhing pulong na si Jesucristo? Paminawa ang kamatuoran sa Diyos, ahamang ka. Kay dili man kanya tagaan na magtagna-tagna pa ka kung karnero ka or kanding. Kitagaan ka naman niya og pulong niya para makabalo ka, makasigurado ka, bintras naginhawa pa ka karon. Ayaw kumpiyansa, igsuon, ayaw ingon ugma, naapa ko'y ugma. Ayaw ingon, naapa ko'y next week. Pwede pa ko maghinulsol later, enjoy sa ako karon. Lord, last na lang. Lord, last na lang. Kabalo ka mo na ang binuhatan sa gaabuso sa balang espiritu. Mo na ang binuhatan sa gatapak sa anak sa Diyos. Busaon dangon na to na. Hinulsulan na to na klase na pagduo ug muduol kita kaniya. Magampo kita. Lord, salamat Lord sa imuhang nindot kay napulong. Salamat Lord na ang peligro, pero gimahal kami nimo na imo kaming tagaan ani na warning. Ang warning Lord para makaeskapo kami sa muabutay na kapungot nimo. O gitagaan kami the only way, the only truth, the only life to the Father. And it is pinaagi lang yun kang Jesucristo. I pray, O Lord, na naagi tinuuray na pag-inulsol may tabo sa amo ha. Nabiyaan na mo ni amo mga gihimong idolo, among ginabutangan og mas nahadlok pa mi kaysa imuha. O ikaw ang amo tagaan sa imong tama ra gyud na pagtagad, na pagsimba. In Jesus' name. Amen. Amen.